So maghikay rin kami ito guys kay udto na mahigutag sabaw sa tiil sa baboy. So bisisihan ni og hikay siyang magluto, siyang maghikay og kani udto iyang lutuon ang tiil sa baboy. So, ito nang gitak-ang guys. Kahit latanan to man siya una. Sige, pay-pay pa more. Pay-pay pa more. Ug na di tay limon sito guys. Kaning limon dani niya kay naa si Jay limon sa ilahang balay. So, daghan naman og bunga buaw buyag. So, nagda siya diri. Ug karon maghimo ta og lemon juice. So dagko kay siya lemon guys, ato ni siyang hugasan kay atong himong lemon juice. Magpili ra ko guys ug ako ang himong juice. Wala pa din nako nabalhin sa basket. Ako ni siyang ibalhin sa basket kay basig magmuok ni sidya madaot. So hugasan na ni nato guys ang lemon. Ug karon human na nato hugas ako ng sliceon. So ako na siyang kumuton. Ug akong ibutang sa tasa. Ang ahong ibutang ani guys ininit tubig. Dili tubig bugnaw, ininit tubig mas ganahan magud ko atong lemon juice nga ini tubig ibutang. Dagko para buyag oy. Punan din hog isa. Butangan hog asukar o ininit tubig. So na siya asukar guys. Ana pud siya ininit tubig. Ilawan nato. Ipataas ang imong standard. Para mabawasan ang sintomas sa sipon, balhin na sa Decogen Forte Cold Standard. Decogen Forte, mas luwag ang paginawa, mas mulungtad na maayong pamati. Relief lasts 6 hours versus regular phenolphine-based medications for cold symptoms available only in Unilab yan. This is the generic name of Decogen Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Nalutog apil agliso. Wa man din ako nakuha liso ganina oy. Dapat before unta to nako gibutang ag ininit ako unta tong gihabuan og lemon ay liso para itanom nako babong hong gituyo tungkuan dagko nga lemon nga hinog-hinog na kayong itanom. So nabutangan na mahog ininit di na ni siya mabuhi kalatik na limot man ko ay. Symptoms persist, consult your doctor. Unsa kay tutan niya pagana sa mga kids? Kinahanglan labi nga sabaw. Wow, sinigang! Kiligon dyan sila sa kanali sa North Sinigang Mix. Itong parisagpan. Sambal para sa sabaw mag-aawa sa asin kilig sa kanali. Pagkiligan na ng pamilya with North Sinigang Mix. So families, unsa inyo masulti? Kani siya nga pan guys, favorito ni nako. Favorite. Saka sa lagnat, headache, at body pain. Yeah. Wise tip po. Pandesal siya pero na sibuyas. Mag-BioFlu. Sintomas ng flu, kaya all sa 8 pesos SRP. Ngonta guys. Wise nga! Bio-flu na lang po pala. Unilab yan. Phenylephrine, HCl, chlorphenamine, Maleate, paracetamol is the generic name of BioFlu. If symptoms persist, consult your doctor. Best ever sun cells with active infusion versus previous Lamig lang formulations. pandesal. Kumok, Kuya buyag. kumok with regular use.
Buyag-buyag. Dunay humot na makagigil. Han. Hoy. Mm. Mm. Ato karon ni shoutout si Erwin, ang gwapo Ano? taxi driver dito sa Sikatoy Taxi Engineer. With body number 6131. Nagkasalamat din mo Erwin, ha? Pops Erwin. Oh, happy Father's Day mo dia, Pops. Working partner ni Pops Erwin, dia. Sa Sikatoy Taxi mo barangay with body number 6131. Pabili po ng gamot sa sipon, tsaka sa lagnat, headache, at body pain. Ma'am, wise tip po, imbis na kayo sa isang gamot, mag-BioFlu. Sintomas ng flu, kaya all sa 8 pesos SRP. 8 pesos lang? Wise yan! BioFlu na po pala! Unilag Ano nga no? Free HCl chlorpheniramine Valium paracetamol is the generic. Kadungog karon. Okay, tanggapin ang sipon. Yes, dapat kumain mo agad ang sipon. Okay pa ako, ate. Kaya ba naman? Ay, dapat lang. Sa sipon, mag-Dio sa Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ka. Nielsen Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas sa sipon. Laki magutong ka pa. Valium paracetamol is the generic name of Nielsen Di Forte. magud mo kahot pag manok sa kapayasan. Masarap ng isang buong manok. Napakatay na pinakuluan. Sarap pala ng tinola. Ma, extra rice pa. Guys, naikapayas diha sa likod sa banggira nga niturok karon ipaputol ni hani kay kuno hupan na pud kung nagmanok puno na pud kuno iti din ha mungiob ang kusina kay naikapayas ijang ipaputol. Para dagdag proteksyon, tulong para todo immunity. Try Pampampan. Persiflora Kitty. You won't regret it. Mahalagang paalala ang Persiflora Kitty ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Persiflora Kitty dahil ang bata matatag, hindi sa Ay, kuan. basta probiotics, Persiflora Kitty. Sa ganito. Close your eyes, look out at the world. Best way possible. Executive Optical. Close your eyes, look out at the world. Hero Executive Optical. Hero Executive Optical. For expert eye care, come to EO Executive Optical. With over 250 stores nationwide, EO Executive Optical. Love your eyes. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako, Coco Martin. Karon guys, natin mi diri sa ad sa baboy guys, kaysa sa pamanting paniud to guys. Wala pa man pud silang kuya, so among huwat-huwaton kadali sila ni kuya kung maabot ba sila para maglungan mig paniud to. Diya karon guys, kay ang hakbason diri guys, o din matiwas guys, kay katong previous na ko nga vlog, naghakbas man ko diring dapitan, diya man matiwas kay hapon na, so ini kaugman ang tanak ko tiwason. Ang problema lang kay gihubagan ko balik sa akong ilok. Sa una gihubagan ko sa wana uli andra mga March to nga month. Diya karon gihubagan ko balik diri sa pusto ko, nag-inom ra kog luwaw, so naulian siya guys, nag-inom kog luwaw. Karon guys, kay hakbas man ko diri atong mga 2 days ago or 3 days ago naghakbas ko diri sa ad sa baboy kay labong nalay kadson sa akong gipagkaugma guys kanang gihubagan man hong ilok na pud so wa na jud matiwas og hakbas unsa karon kay uli man ni si lagi so ijang gitiwas ang hakbason diri ang dapita udya na man poy mga kahoy sayang man pud ang mga kahoy nga wa pud ni sugnod so ija na lang pud gipangahoy para nay masugnod kay sayang man pud ang kahoy ug di kahoyon nihubag naman pud ang ilok guys ngatong month of March kiringwa ang nihubag na ho nihubag ang wa unja karon nihubag ni hong ilok ingato paning last month nya nagsikog inom og duwaw kay arong mo mawa siya ba kay tambal man ng duwaw lagi nya karon nihakbas ko diri ingato kita mo sang previous nga video vlog naghakbas ko diri ingato wala pa man to siya tsaka pagkaugma bitaw na nabantayan na ho na ano po nitubo diri sa ibabaw so kani nga hubag di jud siya pwede kung dili pabuthon kinahanglan jud mabuto siya kay kung di siya mabuto bitaw maghimo na pud siya mawa siya kay sige kog inom og duwa mawa siya pagkawa ni siya maburot na pud diri on ana pa yung hubag diri sa ibabaw so niundang kog inom og duwa kay murag man balik-balik mangyapon siya oy diyan din kintay hubag ni dinhi no hubag ni dinhi ana pud sa diri kilid ni burot so di siya pwede kung dili pabuthon
So, mo ni siya. Huning tambalan og kuan, mangha kog balanghoy unya hapalis. Nya ko palis manghag balanghoy. Ako na siya tambalan og balanghoy para mabuto ni siya. Para mabuto ni siya. Sao na lang nigmubuto niya kamerang duhang mama diri. Sao na lang ni ron kaluing mama ug mubuto ni siya. Lang. Ang pangadinahan, ma. Tukamo ka diha. Pang naman guna din na agud. Asa tong sili nimo nakit Nya, napa giputol lagi mo apil. Kung hapunuan. Kaya nga pud nga to katuro basig bunga. Ana dai. Manay bu. Ayhan, palihog ra pud putol anang panyawan hanas nang kaahan kay ang kanang nangka bitaw. Mupait kuno nag-apil. Mupait lagi apilhan. Kana ba na ana Di man gina panyawan. Na panyawan mo gunagod na ani katay na pinuwas babaw putla palihog Yan pinsak mo. Lagi. Yes. Putla lagi palihog. Aron di na mo katay sa babaw. Kana isa kana. Ha? At mamaray. May tipo ng wag. Na di ay. Ito ba ang sanarong din ang siganas lang kuya. Hindi lang. Inigasan Maniud to na tayo nyo guys. Odds. Tara na. Higop tag sabaw. Sabaw. Higop tag sabaw guys. Lami kayong sabaw init pa kayo guys. That's it.